Daghan kayo rong mga nga naluya o nabugnaw sa pagpangalagad tungod sa nagkalaing-laing mga hinungdan. So nini nga sambingay, isigutan nato ang pinakadakong rason kung nga nga daghan mga nga nabugnaw o naluya na sa pagpangalagad. Okay? Para mas masabtan nato, iyon ani ang sinario sa mga sambingay. Usa ka to ka nga panahon. O adunay usa ka nga nagpaduol siya sa hinaling nga kalayo o daghang baga tungod kay gitugnaw siya sa maong panahon. Ug tuod man kay bagyo o kusog kayong hangin, iyang gipaulbo ang kalayo para mas mainitan siya o kapaduol siya sa kalayo. Adunay usa ka silingan nga niadto sa maong panimalay o nangayog maayo o gipalapos ang maong silingan o niingon ang maong silingan nga kristuhanon nga bro nangutana ang maong silingan bro nganuman nga wala namang ka nagsimba nganuman nga nakita na kunin mo nga naluya na magas pagsimba wala namang kay sinimbahan so misulti ang maong nga uh, katong nagapong sa kalayo niingon nga bro daghan kayo nga rason nga di na kumusimba usan niya na daghan kong mga nakabingkil sa simbahan o kanunay kong maigo sa wali ni pastor kanunay kong nga uh, uh nagapuha itong so para na ko bro, bro wala na ko'y eh, adili na ko takus na muduol pa sa presensya sa ginoon so katong silingan miingon sa maong tao nga nagapong sa kalayo bro kabantay baka nga kung akong birahon ning maong kalayo akong birahon ning maong agipo sa daghang mga nagsiga kabantay baka nga ang may tabo ni ni mapalong siya so tuod man gi birah ang maong usa ka gi sa uban nga naglilaop og sa pila ka minuto napalong ang maong agipo og nawala ang iyang kasiga og kainit so niingon tong maong silingan nga nangutana Bro, iyon ani usab ang kinabuhi ng Kristuhanon. Kung malayo ka sa kalayo, malayo ka sa tigom, mapalong usab ang imuhang kadasig. Kung maluya ka, kung maunay hinungdan, munay dakong hinungdan, nga namugnaw ka sa pag-alagad sa ginoo. So din hila takutog sa mga sambingay, iyon ani gyud ang senaryo sa mga Kristuhanon karon. Ang pinakadako nga rason kung nga, no, nga daghang nabugna o naluya sa Kristohanon sa pagpangalagad tungod kay gibiyaan nila ang pag sa tigom pagsimba pagduol sa presensya sa ginoo matod pa sa Jis 24 o 25 nga dili na tuundangon ang batasan sa panagtigom kay niining paagiha magkadinasigay kita hilabi na nga haduol na ang panahon nga mahitabo ang tanan Okay? So, ang diha nga dapat para mamintin na ang ang kad, kaligon, kadasig, ang ingon man ang kalayo diha sa pagpangalagad nga dili tamabugnaw is kinahanglan nga sama sa agipo nga musiga siya, muinit siya, muulbo siya kung adunay lain nga mga agipo nga naka naga connected apan kung mubiya ka sa uban mubiya ka sa daghang sa top tapok sa mga agipok na nagsiga o bati yung kakaluya o kabugnaw. Ilabi na, na kusug kayo ang impluensya sa kalibutan karong mga panahon na. pa ni Jesus na sa katapusan o mga kapanahonan, daghan o niya ang mabugnaw sa pagtuo tungod sa pagdagsang sa dautan. Kung ma madungog ni mo o mabasa ni mo sa mga pamantalaan, sa mga balita, ang kalabanan karos mga balita puros mga bad news, puros kadaot, puros patay. So kung imong tanawon, ana agyud ang pagdagsang sa daotan karong panahon na. So kung ikaw nagpadalaka sa pagdistansya tungod kay na kay uh, nakabingkil ba, dun na kay dili maayong intensyon, ngon nasakitan ka sa wali, unya dili na kaganang mo simbahan. So kung muna imong rason nga nagpalayo ka, mamugnaw gyud ang imuhang pag-alagad sa Ginoo batiyon juga ka o kaluya kung ikaw rang usa muna nga pagdasig kini sa imuha karon kung usa kas nakasinati nini nga namugnaw kas pagpangalagad ayaw tanawa ang imong pagka unworthy tanawa ang gibuhat sa Ginoo kinahanglan nga dili ka magtanaw sa imong isig dito sa church dili ka magbasi sa imong pagbati nga well, namati kas pulong sa Ginoo ang imong is to glorify God, musimba ka, muduol ka sa presensya, muapil ka sa panagtigom, aron nga masinati nimo ang kaligon, kadasig, ingon man kainit, dili ka mamugnaw sa pagpangalagad. Muna nga ayaw himo ang rason, nga ang mga tao, ang inungdan nga nung nagpalayo ka sa ginoo. Kay muabot ang panahon, nga aluya juga o mamugnaw ka sa pagpangalagad. Okay? Muna nga, ang Dios mooy ay ang passion ang atuang ang iyang presensya mo ganay maghatag na tong kalig-on maghatag na kadasig so kung wala ka sa iyang presensya dili ka tingatin sa mga tigom then unsa may may tabo sa imong wa gyud kay kalig-on nga klasis kristohanon dali kayo kang mamugnaw dali kay kang maluya dali kayo kang madiskarin sa tanang sitwasyon nga niabot sa imong ginabuhi but kadto mga tao na kanunay na presensya sa Ginoo, kanunay na apil sa mga tigom, kanunay na kabati sa pulong sa Ginoo. Mo ni ang mga tao nga moabot ang mga bagyo sa kinabuhi, moabot ang mga makadiskaris nga sitwasyon sa kinabuhi, but still makabarog ni mga tawhana tungod kay wa sila mubulag sa kahayag o sa kainit sa presensya sa Ginoo. Og wala sila mubulag sa kalayo. Okay? Ang pulong sa Ginoo matod pa sa Jeremiah 23 verse 29, nga ang pulong sa Ginoo sama sa kalayo ug sama sa martilyo nga mudugmok sa mga bato okay munang dili gyud ta magpalayo sa pulong sa Ginoo kay mao kini okay ang makapainit sa ato ang pagpangalagad so without the word of god dili gyud ta manginit dili mat uh, dili ta makabati og kalig-on ug dili ta makabati og passion sa pagpangalagad but because of the word of god mao ni ang makapainit sa atong pagpangalagad Muna nga, kung ikaw nagapalayo ka tungod sa mga sitwasyon, ayaw gamita ang mga sitwasyon na may makapabugnaw ni Instead, gamita ang imuhang decision, ang imuhang nga uh, desire na muduol ka sa presensya sa si Ginoo. Kung nangandoy ka, o kainit, o kung nabati ni ang kaluya, ang kulang ni anak mo ang pagduol sa presensya sa si Ginoo. Nabati ni mo ang kahuyang karon, nabati ni mo ang pagkadiskurahi bisan gamay lang ang sitwasyon nga niabot sa mga kinabuhi ang kulang nimo is ang pulong sa Ginoo kung wala ang pulong sa Ginoo wala gyud tay mahimo ni ni kinabuhi Matod pa ni Jesus in John chapter 15, verse 5 to 7 nga siya ang punuan sa paras ug kita ang mga sanga kadtugan ni mga sanga nga dili magpabilin kaniya iyang pagaputlon upan katung sanga nga nagpabilin kaniya iyang triman aron nga mananga pa og daghan ug makapamunga pagyud og daghan matod pa niya sa verse 7 nga ang akong pulong kung kamo magpabilin ka na ako akong pulong magpabilin ka ninyo makapangayo kita kung bisan unsa o maato kayo ang ato ang ipangayo o kay matod pa niya kung wala siya wala gitay mahimo munang uh, iksoon ko diya sa ginoo gi challenge ka o gi tawag ka sa ginoo nga mabalik ka sa ang presensya Okay? usa ka sa nagpalayo sa Ginoo or backslider ba ka so balik sa Ginoo dili pa ulahi ang tanan nagtawag kanimo ang Ginoo nga mubalik ka kung gusto ka o kinabuhi nga ang Dios moy magsatisfy sa tua then ang imong buhaton is balik ka sa panagtigom atin ka sa panagsimba o pagpamati sa pulong sa Ginoo okay abi nimo ang pagpalayo sa Ginoo usa ka kinabuhi nga mausikon. Usik kayo ang mga panahon kung malayo ka sa si Ginoo. Sama sa usa ka prodigal son nga nalayo sa si Ginoo, nahimo nga ang iyang kinabuhi, nahimo nga ang tanan niya mga panalangin, nahimo nga usikra kung malayo ka sa si Ginoo. So ang life nga layo sa si Ginoo is usa ka kinabuhi sa kapakyasan. Ang usa ka prodigal son na siya sa pagmanid sa iyang mga bahandi. But when he returned, sa diyang nibalik siya na restore usab ang joy sa ihang uh, pagkainanak okay so sa diyang nibalik siya o katoy kinabuhi nga malampuson okay nakuha niya pagbalik ang joy sa iyang kasing-kasing okay inumdumig ilisan siya sa amahan ug bagong ong bisti siya og isa patusan okay ang kaniyang kinabuhi nga nalayo nga miserable nga kinabuhi pagbalik niya sa Ginoo grabe ang uh, nahitabo o grabe ang restoration sa Ginoo. Munang gusto ka restoration sa tanang naguba sa mga nabuhi karon, gusto ka og uh, uh, satisfaction sa tanan nga gipangita nimo sa mga nabuhi, mga lunging nimo. Only Jesus can satisf satisfy us and only ang empty hearts nato ang tanan nga kanabang ipangita sa tong kasing, -kasing. Jesus lang ang makasatisfy sa tanan dili ang mga butang ng kalibutana dili ang mga kalipay mga kahilayan ng kalibutana ang mga kalipay na itong tinuod makasatisfy na itong but only the presence of God can satisfy us okay so God bless glory to God iya ang dung himaya God bless